Agatong naglali sayo kinsa naka bangga sa motor kasi naka disgrasya. Higtan mo gumbak kag matas na ka ng motor. Yang batin. Lalisay ka. Buyak to. Karon kay siya may driver ako dik ko driver. Kini karon naman ko na driver. Karon nga tumi patang. Driver sprayer. Ngaw nga. Ay mo to no. Kuan. Awa to may kuan pagkuha na mo gabi na man yan. So lang dia. Basta nga to pambingon. Kuya ako ko na motor. Pole ko pole. Dagma Dagma. Karon dito na pas matang. Karon mo. Mo tinig anak ito na kadi pa man ko kajawan. Mo timuro magmana. Bang doon. Pang-iPhone anay ko bang. Pang-iPhone ako bang mga Ay, materialis? sila na siya. Ano minor mo ba? Diyan ito kung tungkol kay Dinisyo ha. Wa pagkakakuan ni Rico. Dinisyo ba sa tubang sa. Military national. Laging nasa kuan ron. Tumba mo po may ko nga. Tumba mo lagi yapon motor. Da wa ko na kuan sa piyasa. Karon kana bang salhero ba kanang wa ko na kuan salhero. Way mado. Pero hubog na lagi. Oh, mati pagkakaroon mo ito. Kung amo nagigtan o ka ng bani nga patay ba? Ito kuhan. Ang mata sa Bata sa ingana. motor. Asa mo rin kuhan? Kuhan, isang aso naman na. Aso naman to. Man, wala eh. Karoon, kita be. Nalita. Matay bilang yung motor eh. Ano naman? Na, kuhan mo ako ng suka sa motor. Victor may da. Matay si kuan po si Victor ba jagi sa mata ingon Victor. Ay dali pala malumaki daw. Segundo na. Mata ko dai ko kuan mo ko nito nga si Victor may kuan driver da kuan. Ano gidang ipadana? Ang sa mata ni Victor, aka na boy. Ako naman itudlo. Ako ito hapit dito pa ipataga ko sa ini sa kuan kulay. Agabot ka siguro kung likay kasi ko driver. Kini karon ako na driver. Driver baso. Driver sa spare. Wado mo ko nag-wisik pa sa host. Yung ba? Kaya po me. Ito ko tungod ko ma'am. Agi na naglubsong ba sa kanang ay pasurahan. Ko sir. Pagka sir kay di mo ilagrang ko haning ako. Kasabot ni dakat pag mo sulaw. Mo nga ni. Kuan ay lugar kay tigo. Kundi mo ila sir. Pagka sir kay di mo ila nigrang ko. Hindi mo bangga mo dito. Bangga di mo ila. Di mo ila to. Bangga mo yun. Kani kaling Bay. di mo ila. Siyempre. Asinugin. Asinugin. Papay, ingwa. Ano lolo na? Ay, dia buko. Abot na ka. Sipin. Imin. Sipin ba? Kana pagbalik yan. Kadi ang ano nang padung katara kung ano ato ko sa konsege may largo yan. Kadi pili na naman eh. Pili na naman ang gibili to sa kasipin og ka Rike. Yan hinugin. Asa mo to mo de? Kuto dito sir. Okay, para prin sa kay baka mo sungon ka earning. Jangan deh, what kay ako ida. Lihat nakalado na sakay kini sang kini sang driver may pa-driver. Kini sang driver may pa-driver. Oh, ay sa kada. Kadi tumutong ban ako ngayon. Kay jam tong motor. Ari na dade ako na. Na ko ja. Kay ko nga. Mo tungi ka na to, nagsige ko practice. Lukat ko siya. Di ay tagay lo. Tagay. Tawa na dyan rin. Sugod nagkuhan. Ito man. Ito igang renewal. Karong kuan na sa kumparinyo ron kay ni ako. Ibalik na Amoroso sa? Wa sa kumparinyo kay Amoroso. kining kita ko kuan bayanihan mali na ka. Ani siguro ko ni bayanihan. Kani agianan dyan na to ni. Motor man ko dito po hono kuan. Sakto. Wayban naman ka ng mga lisbaaw. Wala ba yung pagkag-engineer? Makaagi na ng kuan upat rigid. Pader din agi na